ang pagsunod sa Ginoo sayon o dili sayon? Kinsay mo ingon nga sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingon nga dili sayon, taas ang kamot. Mga yawanon mo. Sayon kaayo. Tanawa ha, ayaw mo pagdala og puntil. Di ba? Kasayon ilakaw gawa kay da. Kaysa magbaguod kag da, di apay malita, di apay unsa pa na diha, di apay gisabong, di apay giana, to apay giduot. Kakapoy ana. Ayaw mo pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw ka mo paghunong aron paghimamat sa mga tao. Di katuman ani ang mga ang nang-apply ron o kuan ba barangay eleksyon, muhimamat man gina manglamano man na murag dili katuman ani di man muhimamat, adi dili muhimamat diha sa dalan. Adtoon gyud balay nga bisag asa mo moabot ingna ang pakigdait maanaa kaninyo. Kasayon gyud kaayo, gipasayon sa Ginoo ang pagsunod niya, pero nganong niingon man mong lisod? Ngano man kay ang yawa mo'y nagtudlo nato sa lisod nga paagi, nya iya tang giilad-ilad nga maunay sayon nga kanang atong tanang gidala, sinina, kwarta, alahas, cellphone, sakyanan, mga bag, maunay atong security and comfort. Pero sa tinud-anay nahimo ng mga babag sa atong comfort, kay magsigi naman ta og follow up kung nadabata ng bag. Kanang ana ba kanang dili bita ka maghuna-huna nga security na nimo imong mga bag, imong mga alahas, imong kwarta. Ang importante unsay gisugo sa Ginoo mao gi pinakasentro sa atong gibuhat or mga buluhaton. Unsa may sugo sa Ginoo, isangyaw ang maayong balita, ayuha ang mga masakiton, pakighigala nila, tagai sila kalinaw, papahawaa ang mga yawa. Kana ba yang atong gida, kana mga butang, kana mga balay, mga yuta, usahay ra ba mo na hinungdan nga mayawaan ta? Gilingi ay mong tupad yung nakapila na kanayawaan. Kana bang masuko ka, magyaw-yaw ka, mabalaka ka, mahadlo ka, maratol ka? Mao man ay mga simbolo god nga naana nato ni sud na ang yawa. Kay makakinaiya man ang yawanon. Kanang malinawon ka, malipayon ka, niya kanang makapasaylo dayon ka, niya makiguli dayon ka, makadawat dayon ka sa tao. Kana mo yung mga simbolo nga naay Ginoo. Unya ro kung nangural na kas imong balay, di sa ato pa depende nilang na kung dawaton nimo ang tao o dili. Wa nagiyawaan na ka, labi na igtanaw ni mos taong nanuktok dito sa imong gate, sa imong koral, yawanon ka ignaong, daghan ka igpatik, siga pagyug mata, puwa-puwa ang mata, kawatan ka ignaong, ang sa may imong isulti, mudawat ka niya, dili. Niya mo ingon din siya, ang kalinaw, maanian, ining balaya. Malinawon ka kag-ana siya, muhigdas inyo. Nya moingon din kanya din maday kagikan dong ingon bag-o kong laya sa CPDRC kana ganing sir. Siya unsa may kaso nimo, multiple murder kay kuan maguto ako, robbery and murder. Naka-standby gyud ko dito mga 30 ka tuig. Nya karon wala na gyud mudawat nako. Nya kadungog man ko nimo nga si kag Simba San Vicente pa Ferrer nya. Sige man kag hatag anang mga slots ni Father Siano, mutuog yun ko nga kanang generous ka, niya kanang labing ka, niya sige masad paminaw ng Father Siano kay 5 ka tuig masana dito sa prisuhan, sige balik-balik
Ngunang nidangop jud ko nimo, sir, ma'am, ana, pwede kanhilang kumupuyo sa inyo. Ang kalinaw maani-ani ining balaya, ana. Sus, maghinunghungay tigali mo. Asa. Onya di na nato padayon. O sa iso di padrasyano. Di ba? Pero kung wa ka ma-attach anang imong kwarta, alahas, o uban pa, malinawon kay ka, ay sige dong, ari-ari. Nga nakasabot din kas Ebanghelyo nga nag-ingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Makaingon ka, ni anag yung Ginoo, ni anag Ginoo. Hatanawa, di ba ikaugma? Wa na mo'y TV, wa na mo'y mga cellphone, wa tanan. Gigapos pagyud mo dito sa CR kay kadto day siya mo dito'y contact sa mga gang nga kana ganing maoy modus nila na kutuan na sulod mao din to'y mo pasod sa mga kauban nga mga tulisan. Nya mo ingon din ang Ginoo nimo, ang kalinaw maani-ani ining balaya. Ang sawan, moto pa mo ana. Og dili ka malinawon pasabot, dili ka disipulo ni Kristo. Sila si San Pablo, sila si San Lucas, kaning gihisgutan sa unang pagbasa, gipangpriso ni sila. Gani si San Pablo, pagsuwat niya ni ani, dito siya sod sa prisuhan. Gibiyaan siya sa iyang mga assistants dito in town. Siya gibiyaan ako nila, kay gipalabi nila ang kalibutan. Ako nga gipriso, ila kong gibiyaan. Paari adere si Lucas, paari adere si Marcos. O si Lucas na lang mo ikuyog nako. Paari si Marcos, basig si San Marcos po ni, usa sa mga ebanghelista. Mao ni siya ang hagit. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tuy tubag na to, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Unsaon man paghari sa Ginoo sa atong kinabuhi, maghari siya basta dili na ta mosimba, dili na ta mosalig sa mga butang o mga tawhanong seguridad aning kinabuhia. Kanabang ang Ginoo nagyoy atong gilauman og paharion. Mao na ang mga evangelist, mao na ang mga preachers, mouthpiece of God. Kamong mga ginikanan, kamo gyud mga ambisyon ng inyong anak palampuson gid inyong eskwela, kamo gyud muda nila ngadto gyud ilang kalampusan, mas stress mo sa inyong mga anak mo nang di na mo ganahan og daghang anak. Tagaan gani mos Ginoo og siyam ka anak, ayaw Lord, duha lang yung Ginoo. Yung saon man anak kong pito, isa ako na nang butangag kondom, ipapilit ko na lang nas kondom, ilabay ko na ako na nang patyon sa pills, ako na nang patyon sa pills, ako na ding putlon ang akong palupyan tube aron di na ni mudaghan, unyag masipyat yun, i-abort kay duha ra yun Lord, di na ako makayang siyam. Mabuang ko ana unsay akong ipa-eskwela, unsay ako ipakaon imong Ginoo. Ikaw dai mo pa-eskwela, ikaw dai mo mukaon, o mo pakaon. Tuburan ra ka, agianan ra ka, mura ra ka gripo nga dili maoy tuburan sa tubig. Tuas tangke ang tubig, ang gripo igo rang mo open aron mo agi ang tubig. Channel ra ka, nganong maguol man kadiha. Ngilingi ay mong tupad, napilay imong anak. Napilay imong anak. Nyaing na pilay ni pilits kondom. Pila ka book pills imong natumar. Wa ka malaygit. Kana. Patay ka diya. Ay kung yung tutok-tutok kay wa ba na mo inom og pills ang madre. Wa sad na magpalaygit. Na tungod aning atong pagsunod in a little way, in our own little way sa kinaiya sa mga apostoles o sa mga evangelist, sigig sangyaw ko dinhi naa na gitay nahimong mga achievements sa atong mga projects. Ug imo lang ning tutukan dinhi ang nahitabo sa ato karon da ngadtos mga parokya ang atong gipangtabangan
og sa mga project sa Archdiocese nga atong gisuportahan, dili na mo minus sa 200 million ang atong nadawat. Isangyaw ang maing balita, nya dili ta mo sentro sa kwarta, mo sentro tas pag-alagad og sa kaluwasan sa katawhan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Maunta na kanunay ang atong itug-an, dili kita maoy maghari-hari, dili kita maoy magbuot, dili kita maoy maningkamot pagpahayahay sa atong kaugalingon. Muna kamong na ay mga 500,000 nga extra nga wa pa kay ninyo gamita, i-remit lang usa na dinhi kay ato nang ibayad og tiwas diha nya, og di na ganin na mabalik ninyo, ing na lang, praise the Lord, hallelujah. Di ba? Kaya di man amoy atong gisaligan, pero doon na tayo nahatag, doon na tayo nabilin nga nindot kaayo. Unsa man kanang yuta diha nga magamit kaayo sa parokya, og di mabalik ang imong 500,000, pasagdahi lang na kay doon na kay gibilin. Nabalik ba ang kinabuhi ni San Pablo sa dihang gibitay siya? Wa, unsay iyang gibilin? Gospel, Acts of the Apostles, ug uban pang mga pagtulunan nga hangtod karon gisigihag gamit ug nagamit sa atong paglambo sa simbahan. Di na kabayran og sapi. Ayaw kaguol kay ibalik nas Ginoo og 100-fold. Iyan ang saad. Pero ibalik sa nato ang amount nya 25% nga tubo, dili sa na makapa-forfeit sa 100-fold unless magsigi jud kag pangandoy ana. Share, just share. Ana no? Ana hinaot pa unta. Manindog na ta.